Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong hapon kanatong tanan o ganiya na usab kita ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios o ni ining pagpadayon nato sa pagpaminaw sa iyang pulong. Kita mapasalamaton sa ato nga Ginoo tungod sa iyang paghatag kanato og lahi na usab nga kahigayunan bisan pa nini nga adlaw nga iyang gilugwayan ang atong mga kinabuhi aron kita makapadayon sa pagpangalagad kaniya ug sa uban nga wala pa makaila kaniya. Kini usa ka grasya sa Ginoo nga gihatag sa tanan aron makabati kamo sa iya nga pulong o kamo makaila kang Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios, o importante nato nga paminahon ang pulong sa Dios kay kung walay pulong wala kitay pagtuo. Sila nga maminaw sa pulong sa Ginoo, sila ang makabaton sa pagtuo tungod kay ang pagtuo gikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O mao kanang ato nga tagaan og pagtagad karon ang pulong sa Dios. Labi na ni ining bulan sa Oktubre, diin ang kasagaran, kadaghanan sa mga Reformed churches nag-celebrar, naghinumdom sa gitawag nato og Reformation Month. Usa ka bulan nga ato ang gihinumduman kining Reformation. Nga nahitabo pila ka gatos ka tuig ang milabay, 1517. Diin ang usa ka monk nga gihinganlan og Martin Luther gitagaan og grasya sa Ginoo sa pagtindog og paghatag sa kamatuoran aron daghan ang makahibalo nga naaday kahayag gikan sa iya nga pulong ug dili kini pwede nga takluban o taguan o pagtabunan sa kangitngit sa mga katudloanan sa Romano Katoliko nga kaniadto usa ka panahon, usa ka simbahan nga naa nagtabon sa kamatuoran o naglikay sa kadaghanan sa pagkahibalo sa mao nga kamatuoran. O karon nga hapon ato kini nga pagatan-awon ang bahin sa Reformation o ang nakahatag niini o dako gayod nga kausaban o dako kaayong paghimo ni ini nga Reformation mao ang pulong sa Dios. Mao nga ato nang pakadak-an karon atong tan-awon ang inspirasyon sa pulong sa Dios. Ang inspirasyon sa pulong sa Dios. Akong basahon sa inyo ang atong nga teksto karon. Akong pagabasahon ang tibok nga chapter sa 2 Timothy chapter 3 og unya atong tan-awon ang verses 16 to 17 isip maoy atong focus ni ini nga ato nga pamalandong sa iyang pulong. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1, hibaloi usab kini nga sa katapusan nga mga adlaw moabot ang mga makuyaw nga mga panahon.
Kay ang mga tao mahimong mga mahigugmaon sa ilang mga kaugalingon, maibugon, mga hambugiro, mga mapagarbuhon, mga mapasipalaon, masinupakon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan, walay natural nga pagbati, mga dili mutuman og sabot, mga tigbutang-butang, kulang sa pagpugong, sa gana, sa pagpakighilawas, mabangis nga mga tigbiay-biay ni adtong maayo, mga mabudhion, mga maharihanon, mapahitason, nga mahigugmaon sa kahilayan, labaw pa sa pagkamahigugmaon sa Dios. Nga nagabaton sa usa ka dagway sa pagka-Dios, no? Nagalimod sa gahom ni ini gikan sa mga ingo ni ini palayo. Kay iya ni ini nga matang sila na nagpanaka ngadto sa kabalayan o namihag og buangon nga mga babay nga puno sa mga sala. Napalayo pinaagi sa nagkalinlain nga mga pangibog, kanunay nga nagakat-on apan wala gayud nakakabot ngadto sa kahibalo sa kamatuoran. Karon ingon nga si Jannes o Jambres misukol ni Moses sa ingon kini sila usab nagsupak sa kamatuoran. Mga tawo nga dunot ang mga hunahuna, mga sinalikway mahitungod sa pagtuo. Apan sila dili mo padayon sa unahan kay ang ilang kabuang iga padayag ngadto sa tanang mga tao ingon man usab ang ila kaniadto. Apan ikaw ang hingpit na sayod sa akong pagtulunan pamaagi sa kinabuhi, katuyuan, pagtuo, pagkamainantuson, gugma, pailob, mga paglutos, kasakitan nga midangat kanako didto sa Antioquia, sa Iconium, sa Listra. Unsa nga mga paglutos ang akong gilahutay apan gikan kanilang tanan ang Ginoo mipaling kawas kanako. Oo, ang tanang mga magkinabuhi nga Dios nun diha ni Kristo Jesus magantos og paglutos. Apan ang dautan nga mga tao o mga mangingilad musamot kang ilad nga nagapanlimbong o ginalimbungan. Apan magpadayon ikaw diha sa mga butang nga ikaw nakakaton o gipasaligan nga nasayod gikan sa kang kinsa ikaw nakakaton kanila. O nga gikan sa pagkabata ikaw nahibalo na sa balaan nga mga kasulatan nga makahimo sa paghimo kanimo nga maalamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. Ang tibok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios o mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon kami mapasalamaton ni ini nga lain usab nga kahigayunan nga kami makatuki sa imo nga pulong o nagaampo kami nga ikaw gayud ang magadala ni ini nga mga pagtulunan sa matag kasing-kasing sa naminaw karon. Nagaampo kami Ginoo nga dili kini kawang og sayang nga sa pagdala ni ini sa kahanginan aduna gyud mga dalunggan nga makaambit makadawat ni ini nga mga pulong. O nagaampo kami nga pinaagi ni ini adunay kalag nga maluwas, adunay mga nawala diha nga makakaplag kang Ginoong Hesukristo. Ug amo giampo nga pinaagi ni ini ang mga Kristohanon usab malig-on, magdugang ang ilang pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesus Kristo. Busa tabangi kami Ginoo ug uban ni kami karon, wala kami mahimo kung dili ikaw magauban kanamo. Walay pulos kining among buluhaton kung dili kini nimo panalanginan ug ubanan. Busa amo giampo ang imo gayud nga presensya. Kining tanan namo giampo, gihangyo uban ang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang pulong sa Dios og sa ato nga padayon ni ining atong tulumanon ato nga tan-awon karon nga hapon ang gitawag natong inspirasyon sa pulong sa Dios.
Ato na nadunggan ang pulong nga atong gibasa, ang tibuok nga kasulatan sa verse 16, gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Amen. Na dinhi gisulti ang tibok kasulatan. Kini gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios. Unsa man kini nga inspirasyon? Ngano man nga gikinahanglan ang inspirasyon? Unsa man na nga klase nga pamaagi sa paghatag sa inspirasyon? Dito ba kini sa mga magsusulat? Giunsa man sila pag-inspire? Itagaan ba sila o kadasig, hataas nga kahibalo, mikalit lang sila nga naa sila nahibaw-an, mao ba ni ang pamaagi sa pag-inspire kanila? Adasig ang ilang kasing-kasing na tagaan sila gana, tagaan sila og excitement nga mohimo musulat niini o tungod ni ana ila kana nga gisulat mao na ang inspiration. Now ato ning tan-awon kay kana tanan nga akong gihisgutan dili mao. Sorry kayo dili kana mao ang gitawag natong inspirasyon. Gani kining pulong nga inspirasyon usa kini nga pulong sa Griego nga theopneustos. Kini nga Griego nga pulong usa kini ka pulong nga nagaingon God breathed. Sa ato pa ang pulong nga inspirasyon kung ato nga literal nga pagtagaan o Cebuano nga translation gininhawa sa Dios. Nagapasabot kini nga ang pulong sa Ginoo nga kini naa sa kasulatan ug ang tibuok kasulatan iya gihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang inspirasyon. Nagapasabot kini nga ang tanang pulong to the jot and tittle tanan nga mga kudlit ug tuldok gikan gayod sa Dios, gininhawa sa Dios, gikan sa iyang kaugalingon, gikan sa iyang kinahiladman, gikan kini sa balaan nato nga Dios. Sa ato pang tanan niining naa sa Biblia iya sa Dios. Musa gani moingon kita pulong sa Dios. O dili kini pulong sa tao, dili kini panghuna-huna sa tao, gitagaan like encouragement o inspiration. Dili kini pulong nahuna-hunaan o nadamguhan. Dili kini pulong nakuha lang bisan asa na tagbuan o nakauhatan. Dili kini pulong na damagan lang, kundi pulong nga hinatag sa Dios. Umo ka ng ato nga itagaan og pagtino karon, atong tagaan og focus. Kay ato nga sabton, giun sa man kini paghatag. Kay gihatag man kini kaha sa Dios, mao kanang inspirasyon gihatag gikan sa Ginoo, God breathed. Gihatag kini nga pulong gikan gayud sa kinahiladman sa Dios. Mao na ang inspirasyon, no? Wala sa inyong una-una ang inspired nga na-inspired ko, giganahan ko, nalipay ko, na-inspired ko kulba sa akong kasing-kasing na excitement sa ako nga una-una, sa ako nga dughan, buto-buto akong dughan mo na-inspired ko. Dili ka na mo ang inspiration. Ang pulong nga inspiration sa ato nang gikaingon kaganina mao ang pagdala sa pulong gikan sa kinahiladman sa Dios ngadto sa tigsulat. Inspire na gitawag expire. Ang expire kanang matapos. Ang inspire gikan sa sulod sa Dios ngadto sa magsusulat, sa mga propeta, sa mga apostoles, ug mao kini ang pagdala sa pulong ngadto kanila. So mao kini ang gitawag natong inspiration. Ang inspiration di ay mauni ang pagginhawa sa Dios. Din iyang gipagawas gikan kaniyang iyang pulong umiabot kini ngadto sa magsusulat nga mao'y gisulat niya. Dili kini nagpasabot nga ang nagsulat walay buot o murag robot o murag gisulat lang niya nga wa siya kahibalog unsay iyang gisulat kay gikan kini sa Dios apan naa gyapon nakahibalo siya. Gani ang mga pulong nga gigamit sa Ginoo sa paghatag niini, pag-inspire, paghatag gikan kaniya, God breathed, pagginhawa niya, pulong nga
Ginagamit usab sa tigsulat. Kung kini nga tigsulat, tigalima og baka, ang iyang mga pinulungan usab sama sa usa ka tigalima ra pud og baka. Sama kang Pedro nga mangingisda, ang mga pulong usab nga iyang gisulat o pulong usab nga gihatag sa Ginoo, mga pulong nga nakahibalo siya o ginagamit gadi niya sa panahon nga sila mangisda o kaubanan na niya nga mga mangingisda. Sa to pa, ang Dios nagahatag niini apan wala siya maghatag og pulong nga wala nila masabti. Wala siya maghatag og pulong nga wala nila mahibalo eh. Pulong kini nga gikan pod sa panghunahuna sa tao apan kini gigamit sa Dios aron masulat ang iya nga pulong. So suma total ang mga pulong nga naa sa Biblia gikan tanan sa Dios, gikan tanan sa kinahilagman sa Dios, dili gikan sa tao. Gigamit lamang ang tao sa mao nga pagsulat niini nga pulong. So ato ni nga pagatukion ato ni nga dugangan pa later ato una nga paminawon kining usa ka alawiton nga magdasig kanato constantly abiding. Constantly abiding. There's a peace in my heart that the world never gave, a peace it cannot take away. Though the trials of life may surround like a cloud, I've a peace that has come there to stay. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me lonely, whispers most so kind. I will never, never leave. Jesus is mine. All the world seemed to sing of the Savior and King, when peace sweetly came to my heart. Troubles all fled away, and my life turned today. Blessed Jesus, how glorious thou art. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me lonely, whispers so kind. I will never, never leave thee, Jesus, Jesus is mine. This treasure I have
ang pulong sa Dios. O sa ako ang kaingon kaganina ato ni nga klarohon na ang inspirasyon o inspiration. Usa ka pulong nga gikan sa Griego nga gitawag og theopneustos. Theo, God, penyo, na gikan kanang atong gingog pneumonitis, pneumonia, gikan sa iyang baga. Sa ato pa kumuingon ta kini nga pulong gikan sa dili man ingon ta baga sa Dios apan kinahilad man sa Dios nga iya nga gipagawas o sa iya nga pagpagawas niini iyang paginhawa niini paghatag niini ngadto sa tao ngadto sa propeta ug apostoles wala siya magagamit og pulong nga wala niya mahibaloi kundi pulong nga iyang nasabtan bisan tuod adunay mga butang nga dili pa niya maklaro pag-ayo unsa ang maabdan niini sama sa mga pagpakita sa Ginoo sa mga visions dito ni Ezekiel o ni Daniel o pan kini nagpakita o nagpasabot nga adunay pagkahibalo gayod sa mga nagsulat sa unsang ilang gisulat. Wala sila magsulat nga basta na mura sila og mga robot o mura sila mga kanang gidiktaran lang nya was na kahibalog unsay ilang gibutang diha. Nagyud ang pagkahibalo unsa ang ilang gisulat apan ang ilang gisulat atong timan-an gikan gayud sa Dios gikan sa kinahiladman sa Ginoo. Nauna natong tukion dinhi nga ato nga mahinumduman nga ang inspiration pag ginhawa ang God breathe ang pagginhawa sa Ginoo pagpagawa sa iyang pulong gitawag nato kini og verbal. Now, usa man ang verbal. Sa pulong nga verb, na diha nagpaila nga kining pulong. Kung mo yung tag verbal, matag pulong. So, tanan nga pulong diha sa Biblia, gina-inspire. Ginhawa gikan sa Dios. Walay pulong nga nahibutang diha, nga dili iya sa Dios. Kay gikan kinitanan sa iya nga kinahiladman, gininhawa kini sa Ginoo. So kumuyon kita nga verbal tanan nga pulong. Walay pulong diha nga nasulat nga dili gikan gayod sa gininhawa sa Dios. Ug mao kanang atong gituuhan verbal nga inspiration. Dili kini conceptual nga inspiration. Ay uban nagahuna-huna nga concept lang. Gihatag sa Ginoo nga ang iyang panghunahuna unya ang nagsulat na lang ang mag-interpret niini. So ang pulong nga nasulat dili kana walay kalabutan sa unsay gihatag sa Ginoo. Ang gihatag lang sa Ginoo mga panghunahuna ug tungod sa paghatag sa panghunahuna ang tigsulat lang ang magbuot unsay iyang gusto isulat. Unsa nga pulong ang iyang gamiton pag-describe ana, unsa ang pulong nga iyang ibutang diha. Sa ato pa ang panghunahuna ang concept na gihatag sa Ginoo pero ang pulong iya sa tao. So kanang naa dinhi sa bulong sa Biblia iya sa tao. Mao nang panghunahuna sa mga modernist, sa mga liberal nga mga panghunahuna. Dili kana tinuod. Bakak kana kay matod pa sa pulong sa Ginoo kini iya nga gihatag nga iya nga gininhawa. Sa ato pa ang matag pulong nga gisulat nila iya sa Dios. Kung nahunahunaan kana iya sa Dios. Kung gidiktar kana iya sa Dios. Kung nakita kana niya unya iyang gisulat, iya kana sa Dios. Kung iya kini nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa damgo, ang nasulat niini iya sa Dios. Ang tanang pulong iya sa Dios. So mao ni ang dapat nato nga ibutang sa ato nga kasing-kasing. Importante ni, dili ni usa ka kulto nga paghunahuna nga mo salig lang kita sa pulong sa Ginoo, dili na ta maghunahuna og unsa ni, dili na to tan-awon og tinuod ba ni, dili kana usa ka pagbasa o pagtuo sa Bible nga mo piyong lang taw nya mo dawat niini. Usa kini ka kamatuoran, usa kini ka paghatag sa Ginoo kanato nga kita mosalig sa iya nga pulong tungod kay kini tanan iya ha. Dili kini iya sa tao. Kung iya pa kini sa tao, na gidugang sa tao, na ay dihay gihunahuna sa tao, delikado ang atong pagtuo. Siguro walay impyerno. Siguro walay punishment, judgment. Walay mangluluwas. Wala man ta kay balog asa dapit gidugang diha o wala gibutang.
Ang tao mao lang ang nagdeterminar. Apan dili ka na maong tinuod. Ang pulong sa Dios klaro nga maingon nga tanang pulong nga iyang gihatag ini nahisulat tungod kay kini gihatag sa Ginoo. Mao ka nang ato nga pagsalig. Mao ka nang ato nga pagtuo. Busa gani kini nga makit-an nato diha sa Matthew 5:18 nga usa ka pagsulti ni Ginoong Jesucristo nagapamatuod nga ang tanan gayo diha sa pulong, although dinhi iya pang gihisgutan ang Old Testament. Apan dinhi ato makita nga si Ginoong Jesucristo nagpakita sa iyang affirmation, sa iyang pagsumiti nga mao kini ang kamatuoran nga ang tanang pulong nga naa sa Old Testament iya sa Dios og iya nga pagatumanon kay kini iya sa Amahan. Matthew 5:18 kaysa pagkatinuod ako magingon nga kaninyo hangtod nga ang langit ug ang yuta mahana walay bisan usa ka kudlit ni usa ka tulpok nga mahanaw sa bisan unsang paagi gikan sa balaod hangtod nga ang tanan matuman. Ang tanan matuman. Walay bisan usa nga kudlit o tuldok. Kung mauna, kudlit og tuldok, dili gani mawala. Labaw na ang pulong. Kining kudlit og tuldok mauni bahin sa mga litra sa Hebrewhanon nga sinulatan. Ang Hebrewhanon nga sinulatan, importante kaayo ang mga kudlit og tuldok. Na ay mga pagsulat nga mulabaw lag gamay sa pagsulat ni ini unya mauna maghatag ka na og lahi na dayon nga letra, no? Sa ato pa kung mawala ka na, ma-erase ka na o masipyat ka ng pagsulat nga gamay lang nga tulpok diha o kudlit mawala, malain na ang meaning, malain na ang pulong. Mao na nga mingon si Ginoong Jesucristo walay kudlit o tulpok nga mawala kini tanang pulong nga gisulti diha sa Old Testament. Kaya mao pa man kini ang iyang gihisgutan, tanan iyang pagatumanon. Tanan iyang pagahimuon. Tanan iya dire nga ingon siya matuman. Shall be fulfilled. Nagapasabot kini nga si Ginoong Jesucristo nagahatag sa konfirmasyon nga ang tanang pulong nga naa diha sa Old Testament pulong nga iya sa Amahan, pulong nga iya sa Dios o siya nga anak nga mausab ang Dios mismo, siya motuman niini walay bisan usa ka pulong nga gidugang sa mga propeta, walay bisan usa ka pulong nga gidugang sa mga nagsulat niini, iya kan tanan sa iyang amahan mauna nga iyang pagatumanon. Kung iya kana sa tao, iya kanang pagabihaan, dili kana niya himuon nganong mutuman man siya sa unsay sugo sa tao, apan kana sugo sa amahan ug mao nga tungod kay ang tanang tulpok, kudlit, pulong nga naa ni ana sa Old Testament, iya sa amahan, iya kanang pagatumanon. Ug mausab kana ang gisulat sa ni Juan diha sa Revelation, sa pagpadayag nga kini tanan iya usab sa Dios. Ang pulong sa New Testament usab iya sa Dios. Walay magadugang niini, walay magakuha niini. Nagapasabot kini nga ang tanang pulong dinhi sa Biblia iya gayud sa Dios o kini pagatumanon tungod kay ang tanang pulong iya gikan sa gininhawa sa amahan, gininhawa pinaagi ang balang espiritu nagadala niini ngadto sa mga magsusulat ni Moses o mga propeta o bisan pang mga apostoles nga karon ila na nga gisulat og naa karon nato naa sa ato nga Biblia. So mao kini ang ato nga dako nga kalipay. Na dako nga kalipay nga ang ato di ay nga gibasa dili iya sa tao kay kung tao pa ni ay dugay na ni mag-usub-usub mo bitaw nga ang Bible dili kinahanglan og revision. Third revision, second revision, second edition, third edition. Kung mga bisan pa ang mga highly scientific books dinhi sa Muswan, daghan man tag mga magsusulat dinhi, daghan tag mga scientists, daghan po dinhi ang nagbasa na ay mga journals. Magkalilain na. Pag-abot og pila ka tuig, pag-abot og pila ka bulan, na ay bag-o nga findings, mausob. So kinahanglan na ay second edition, na ay revision. Pero ang pulong sa Dios way pagkausab, ngano man. Ngano usbon man na nga ang naghatag niini kay balo sa sinugdanan hangtod sa katapusan, gikan ka na sa Dios. Dili kini pwede usbon. Kung iya ka na sa tao, pwede ka na usbon. Pwede bag-ohon, pwede dugangan, pwede kuhaan. Apan iya ka na sa Dios, walay bisan gamay nga ato nga gahom
o ato nga butang nato nga naatay katakos mukuha niini o mudugang niini. Iya kini tanan sa Dios. Ug dako kini nato nga kalipay nga mao kini ang pulong sa Ginoo. Kay nagapasabot ka na nga masaligan gyud nato kini. Kay gikan kini sa gitawag nato nga Dios nga puno sa gugma, puno sa grasya, o sa ka Dios nga all powerful, omnipotent ni siya. Dili walay kulang sa iyang agahom, makahimo siya. Siya usab omniscient, siya nakahibalo sa tanan. Siya usab omnipresent, ana siya ang tanan, ana sa iyang atubangan. O tungod ni ana, kita nga nagabasa sa iyang pulong adunay pagsalig sa tanan niya nga mga gisaad. Kung moingon siya nga siya maong atong kaluwasan pinaagi sa pagsalig kang Ginoong Jesucristo, wala kitay kabalaka. Kay ang iyang pulong gikan sa Dios nga dili mausab. Mao na bitaw nga naatay assurance of salvation, naatay kasiguruhan sa atong kaluwasan. Dili ta magduha-duha sa panahon nga kita nagtuo na kang Ginoong Jesucristo, nagahinulsol na sa atong mga kasalanan og nagsalig kaniya, ana kitay paglaom, ana kitay kasiguruhan nga siguro maabot gyud kita didto sa iya nga gingharian. Dili na ka na ikalalis pa. Ngano man ang iyang pulong nag-ingon nga si kinsa ang mudawat kaniya, mo ila kaniya, mo mutuo kaniya, ana ay kinabuhing walay katapusan dito sa iyang gingharian. O kana gisulat dinhi, dili pinaagi sa tao, kundi gihatag sa Ginoo. Yes, ang tao ang nagsulat ni ana, apan ang Dios mo nagahatag niya na inspired, God breathed. So mao ka nang ato nga kalipay. Dili kitag kahadlok unsa ba kini nga bahin sa tao ba ni, kini nga bahin sa Dios ba kini, tinuod ba kini, dili ba kini, wala kitay pagduwa-duwa tungod kay kini tanan iya sa Dios. O mao ka nang ato nga pasalamatan sa atong Amahan nga iya nga gihimo alang kanato. Now sa dili pa kitang padayon, aniya na usab kini usa ka lawiton nga naghatag kanatong encouragement. God leads us along. Ang Ginoo mo ay magagiya kanato sa ato nga inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. God leads us along. Shady green pastures, so rich and so sweet, God leads His dear children along. Where the waters full flow, bathes the weary one's feet, God leads His dear children along. Some through the Some through the flood,
Ang pulong sa Dios magapadayon kita sa ato nga pagtuki ug dinhi ato na pud tan-awon. Yes, verbal ang inspirasyon tanan nga pulong, walay kudlit, walay tulpok nga mawala. Apan dili kini nagpasabot usab nga tungod kay mga pulong lang ana ay mga bahin sa pulong sa Dios o sa Biblia nga wa maapil. Kini nagpasabot nga na ay plenary. Mao nang gitawag natong verbal plenary inspiration, VPI. Unsa man ang plenary? Ang plenary nagpasabot kana sa kinatibuk-an. Sa ato pa kung matag pulong gihatag nga gininhawa sa Dios. Nagpasabot usab kini nga ang tanang pulong sugod sa pinakaunang pulong didto sa Genesis hangtod sa pinakatapusan nga tulpok sa Revelation iya sa Dios. Kinatibuk-an. Walay mawala. Mao ni problema kay daghan ka ayo karon nga mga modernist, mga liberal, mga so-called nga Kristohanon kuno apan way pagtuo sa pulong sa Dios nga nagaingon nga kanang John chapter 8 ang uban ana bahin dili man na sa Dios. Ang Mark 16 dili kana iya sa Dios. Daghan ng mga pang pasumang, daghan ng mga giingon nga dili kana iya sa Dios. Daghan ang gikuha. Dili kana plenary gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan iya kana sa Dios. Now giunsa man nato pagkasiguro nga kini iya gayod sa Dios. Nakahibalo kita nga naa dinhi klaro sa pulong sa Ginoo nga ang mga pulong nga gi-inspire gihatag sa tao, mga prophets o mga apostles, mga propeta o mga apostoles, gihatag kini sa nagkalain-lain nga pamaagi. Atong nibaluan nga ang nagkalain-lain nga mga nagasulat sa pulong sa Ginoo sa lain-lain usab nga mga katuigan. Sila ni Moses nugdanan hangtod na mga propeta, bisan pa sila ni David ug ni Solomon unya sa New Testament naa usab ang mga apostoles. So mga 1,500 years ang gidugayon sa pagsulat sa Biblia. Wa kini isulat sa usa lang ka panahon. Dugay kini nagkalinlain mga nagsulat nini na si Moses, na ay mga propeta, na ay mga hari, na ay magbalantay lang sa baka, na ay mga maayo nga mga tao nga na ibang kaagan, sama ni Daniel na wise nga mga tao, na usab mga apostoles, ang uban mga mangingisda sama ni Pedro ni Juan, na usab mga tax collector sama ni Matthew, nagkalain-lain na ay usa ka doktor nga sama ni Lucas nga gigiyahan ni Pablo, o si Pablo usab usa ka kanhi ay mga persecutor sa mga Kristohanon paggigamit sa Ginoo. So nagkalain-lain ang gihikanan nila. O kung makita nimo ang pulong sa Dios, makaingon ka murag usa ra gyud ang author. Dili nga mura, pero makita gyud nimo kung imo ning basahon, kung nakabasa ka sa Biblia, whole Bible, makita gyud nimo usa ra ang nagpasulat niini. Nagkalain-lain ang nagsulat sa nagkalain-lain nga panahon, nagkalain-lain nga sitwasyon, apan usa ra gyud, usa ra ang tema, usa ra ang sinulatan, ang usa ra gyud. No, dili ka makaingon nga oy lahi na po panghunahuna ni Pedro ay bag-o na manguna nga Testament. Ang Old Testament ka Moses lahi po to. Di usa ra gyud ka tema. Kung makita nimo ang Biblia, kung ikaw tinuod yun anak sa Ginoo, aduna ikay balang espiritu sa imong kasing-kasing, mo'y magadiktar kanimo, magatudlo kanimo nga anaa gayod ang pulong sa Dios gikan sa Ginoo, makita nimo nga kinitanan sa sinugdanan hangtod sa katapusan iya sa Dios. Usara ang author. Ang writers nagkalain-lain. Apan usara ang nagahatag ni ini nga pulong. Mao kana ang Dios. Ang Ginoo. Mabita nga mo ang pulong sa Dios. Dito mo ang pulong ni Moses, ang pulong ni Pablo, ang pulong ni Jeremiah, ang pulong ni Lucas. Ang pulong sa Dios. Mao ka ng atong programa. Tungod kay kinitanan, iya nga pulong sa Ginoo. So giun sa man paghatag, atong nibawan ka ganina nga nagkalinlain ang gihatagan o nagkalinlain ang nagsulat ni ini. Sa panahon ni Moses, si Moses mo nagsulat sa Genesis, giun sa man ni pagkahibalo nga ingato ang paghimo sa Ginoo sa first na 6 days or first 5 days at least. No, sa pinakauna nga mga adlaw wala man siya dito. Gani siya mataw, wala pa gani tao gani ato himo si Adam ug Eve sa ikaunom na nga adlaw. So
naabay nakatistigos, naabay nakasulti nga giingana sa Ginoo unang adlaw mo ni do ikaduha ka adlaw giun sa man pagka ni balo ni Moses. Mo na nga mo uban nga mga moderno, mga new evangelical nga mga Kristohano nga walay pagtuo sa inspiration sa paghatag sa pulong sa Dios gikan sa iyang gininhawa, magaingon nga kinupyara na gikan sa mga literature sa una, sa mga Far East, Near East nga mga literatures gikopya ra ni Moses nya gilain lang niya og sulat aron mosibo sa Kristohanon nga mga gikinahanglan o Kristohanon nga pagtuo. Dili ka na tinuod. Bakak ka na. Ngano man tungod kay adunay pinakatistigos nga naghatag nini. Kinsa man? Ang Ginoo. Ang Dios. Ang Dios nga nagbuhat mao'y nagdiktar kang Moses, mao'y nagsulti kang Moses, mao ni akong gihimo. Lalison pa ba na nato? Magduda lugar ka na makak ang Ginoo basin dili na tinuod. Usa na ka dili ka tinuod nga Kristohanon. Kung dili ka motuo nga gikan kini sa Ginoo sa kana kapag tuo sa usa ka wala pag-ila kung kinsa ang Dios. Wala ka ila wa kabalo kung unsa o kinsa ang imo nga Ginoo. Wala ka ikaw kaluwasan. Mo na nga sigurahon nato nga nakibalota sa kamatuoran. Kung ang kamatuoran gikan ka na sa Dios nganong pagalalisan. Mayon baka nga mamakak ang Ginoo? Delikado ka na. Kung mayon ka nga ang Ginoo mo nagsulti nini, ang tanan tinuod. Gisulat ka na ni Moses gikan sa Dios mo ka ng kamatuoran. Di ba? Gani usang pamaagi sa paghatag sa Ginoo, gisulat yun niya mismo ang pulong. Ang Ten Commandments. Ang Ten Commandments iyang gisulat. Buak to ni Moses, gisulat og usab sa Ginoo. Sa iyang mga kamot. See? Ang Ginoo naghatag nini dili lang sa iyang paghatag, pagdiktar kung unsay nahitabo. Iya usab kining gihatag nga iya gayud nga sinulat. Wow. So ato pud nga may baw-an nga diha sa paghatag niini, ang uban niini pinaagi sa istorya nila ni Moses o sa Dios. Matod pa sa pulong sa Ginoo, ba to ba, mouth to mouth, nagkaistorya si Moses o ang Ginoo. Usa ka nagka-special nga paghatag sa Ginoo kang Moses aron siya makakuha, makadungog, makasulat sa pulong sa Ginoo. For example, sa Leviticus, tanan unsay ihalad, tanan unsang paghalad, tanan unsang klase nga ihalad, asa unsay ang tabernakulo, unsay porma, unsay gitas-on, unsay gamiton, kana tanan gisulti sa pulong sa Dios. Ug nadunggan ni Moses, pinaagi sa baba sa Ginoo ug iyang gisulat. Mao kana ang pulong sa Dios. Mao na nga dili kita magkahadlok nga naabay sayop nini tungod kay naa ka na gayud gikan sa Dios. How about nila ni David o ni Solomon? Gitagaan sila og special nga kaalam. Nga sa pagsulat ni David sa Salmo, nakahibalo siya nga mauni ang isulat mao ni ang pulong sa Ginoo. O kana nga iyang nasulat pinaagi sa paghatag sa Ginoo nga iyang masulat. Si Solomon, wisdom sa Ginoo gihatag kaniya, mao nga ang iyang nasulat nga mga wise nga mga counsels sa Proverbs iya sa Ginoo, dili iya sa tao. Tungod kay naghatag kaniya kaalam ang Dios. See? Di man gid lisod tuuhan nga ang Biblia pulong sa Dios. Ang problema lang, kung dili ka paluwas, dili gyud ka motuo nga ang Biblia iya sa Ginoo. Bisan pag unsay imong katarungan mo ingon kang Kristohanon ka pila na katuigan diha ka ana nga denominasyon, usa ka pastor, usa ka deacon, usa ka elder, kini nga mga kamatuoran automatic ni diha sa kasing-kasing sa mga tao nga naay balang espiritu sa ilang kinabuhi. Kaya ang balang espiritu matod pa ni Juan mao ni magagiya kanato, magatudlo kanato ngadto sa kamatuoran. Ang balang espiritu dili mo hatag kanato pag-question, iya ba ning pulong sa Ginoo? Kana dili na iya pulong, dili na balang espiritu. Kung mao ka nang nasa imong kasing-kasing, magaduda ka, dili na balang espiritu. Naka-espiritu sa demonyo, naka-espiritu sa yawa nga nag-question sa pulong sa Ginoo. Dili na. Kaya ang pulong, ang balang espiritu, the Holy Spirit, mo guide ta into all truth. Sa ato pa ang pagbasa nato sa pulong sa Ginoo, makatuo ta, musalig ta. Kaya mao man ang kamatuoran. Kung maga-question ka nini, maghatag kag mga pagduda,
magatuis ikaw sa pulong sa Ginoo. Ang naa sa imo dili bala ang espiritu. Dili na ako isulti kay ako nang nasulti ganiya basig masuko ka. Dili bala ang espiritu. Busa na ang atong pagkahibalo nga kini iya gayod sa Dios. Sa ila ni Pedro, Pablo, Lucas, Santiago, ang ilang pagsulat gihatag usab sa Ginoo pinaagi sa ilang kabug-aton. Kabug-aton ngadto sa mga tao. Ang kana nga kabug-aton gihatag gyapon sa Ginoo. Wala na moabot sa ilang kasing-kasing tungod lang kay nakita nila kini o na sila gusto isulti, kundi miabot ka na pinaagi sa Dios. Busa gani sa ilang pagsulat ani human ni ana ang mga katawhan nga dunay balang espiritu nga nagapuyo kanila moingon kini iya sa Dios. Maka-identify sila. Maka-identify sila. Kung ikaw na ay balang espiritu sa imong kasing-kasing tungod kay ikaw nagahinulsol na sa imong makasalanan o nagtuo kang Ginoo Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, pagbasa nimo sa pulong sa Ginoo, makaingon ka pulong yun sa Ginoo. Ha? Mao na ang kasagaran mo gud sa ato karon no panguna-una nato kung puno ta sa balang espiritu naatay balang espiritu sa ato nagapuyo mo ingon ta nga excited ka o nagalukso-lukso ka, speaking in tongues ka o naa kay mga visions o dreams o makaayo ka na healing. Dili na mao ang gihatag nga description sa pulong sa Dios bahin sa usa ka tawo nga adunay bala ang espiritu kaniya. Ang balang espiritu mao ang selyo sa mga naluwas, sa mga niluwas sa Dios. So ang tanan nga naay kaluwasan mituo kang Ginoo Kristo naghinulsol sa ilang makasalanan adunay balang espiritu sa ilang kasing-kasing. O kana nga balang espiritu matud pa ni Juan maoy magagiya kaniya ngadto sa kamatuoran. So sa ato pa ang naay puno sa balang espiritu, ang tao nga adunay balang espiritu, ang tao nga gipuy-an sa balang espiritu adunay gugma sa pulong. Adunay pagkahibalo sa pulong, adunay pagsabot sa pulong, adunay pag-affirm, paghatag nga mao ni ang pulong sa Dios. Dili ka magasupak, dili ka magareklamo, dili ka maga-complain, dili ka magabagutbot, dili ka magapangitag sayop. Nganuman, mao man ang kamatuoran. So mao kana ang dapat nato nga pagahinumduman. So sa dili pa kita mo padayon mo tik-op sa ato nga tulumanon karon, ako sab kamo nga ihatag sa ato nga katapusan nga alawiton karon nga nagaingon perfect gift. The perfect gift. The one and only perfect God is living and is true. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Who died for me and you. Who died for me and you. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Jesus, a perfect Savior, fully God and fully man. He died, was buried, rose again to save the sons of men. To save the sons of men. To save the sons of men. He died, was buried, rose again to save the sons of men. The Bible is God's perfect book, inspired and kept pure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Of this we can be sure. Of this we can be sure. Forever every word kept pure, of this we can be sure.
trust Him for salvation, free of body and of soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Ang pulong sa Dios o takob kita ni atong tulumanon karon pero na ako'y hatag ninyo ibilin kaninyo una sa dili pa kita mo tapos anaa kining gihatag ni Pablo akong ihatag kaninyo ikaduhang Pedro 1:21 og miingon dinhi ikaduhang Pedro 1:21 ingon ang pulong sa Dios nga ato ning klarohon mo ning paghatag, okay? Ito maklaro ni kay ingon dinhi. Kay ang propesiya wala miabot sa karaang panahon pinaagi sa kabubuton sa tao. See? Dili kini kabubuton sa tao. Apan balaang mga tao sa Dios o hinumdumi mga balaan. Dili kini mabisag kinsa lang nga tao. Tinawag kini sa Ginoo, gipili sa Ginoo, gi-assign sa Ginoo na ay tahas ng gihatag sa Ginoo kanila, mga niluwas sa Ginoo, mga gilimpyuhan sa Ginoo. Bala ang mga tao sa Dios misulti samtang sila gigamhan sa balang espiritu. Ang balang espiritu may migahom kanila. Mao ang midala sa pulong gikan sa kinahanglan sa Dios ngadto sa mga magsusulat sa mga propeta o mga apostoles. Mao kana ang giingon ni Pablo dito sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang matag pulong, ang tanang pulong nga nahissulat, ang nahisulat diha sa kasulatan iya nga gininhawa sa Dios. Walay bisan usa ka pulong madugangan man ka nagtuldok o mawad-an ka na og tulpok o kudlit, walay mawala ni ana kana tanan iya nga gininhawa sa Dios. Ug mao na ang ato nga pagsaligan, pagatuuhan og kung kita mituo na nini misalig nga kinitanan iya sa Biblia inspired gikan sa Ginoo. Ang sunod na dayon nga pangutana niini. Kung kana gihatag tanan nga inspirado nga pulong sa Ginoo o gihatag kini ngadto sa mga propeta o mga apostoles. Gihatag kini kanila ni adto nga panahon nga ang ilang mga sulatanan mga panit sa hayop, mga panit sa kahoy, mga dinukdok nga mga sagbot nga gihimong papel, papyrus. O mga sulatanan nga dali ra magdaot, dali ra mawala, dali ra maguba, dali ra malata. So mao nang permanente nila kopyahon. Ug sa ilang pagkopya nagtuo bata nga way sayop, no? Imposible man sad nga way sayop, no? Tao ra gyud ang tanang tawo ang mokopya bisan pag-unsahon niya ka seryoso sa pagkopya aduna gyoy sayop. Matod pa moingon sila ang tao gani o ang kabaw gani nga upatil masayop pa man. Nagi mawala, naay madugang. Lagi tungod kay tao man. O mao na nga atong pangutana karon. Anaa pa ba karon ang inspirado nga pulong sa Dios, ang gininhawa nga pulong sa Dios, ang pulong nga gikan sa kinahanglan sa Dios nga gihatag ngadto sa mga propeta o mga apostoles nga gisulat kanila nga pila na katuig nga milabay, pila na kagatos katuig nga milabay, more than 2,000 years na nga milabay, naapabana sa ato karon. Mo ni pangutana. Importante na nga pangutana kay kung wala na moingon ta nga sa una naana tungod kay mo na gisulat pero pag kopya na sayop wala na kinitanan atong gibasa karon naa siguro gidugang na inawala na ay mga sayop. Delikado ka na. So mao nang atong pagatukion sunod Domingo. I hope paminaw mo, masundo ninyo kining ato nga programa karon ato ning pagatukion sunod Domingo.
aron ato nga tan-awon pinaagi sa pulong sa Ginoo kung naa pa ba gyud kini. Importante ni. Kay kung wala na kini ay sayang kayo, or wa na tay basihanan sa atong mga pagtuo karon ngano man. Sa una naman nga na-inspired. Karon wala na inspired nga pulong sa Ginoo, wala na gininhawa nga pulong sa Ginoo. Makatuo pa ba ta sa atong Biblia karon nga daghan naman nig sayop, ginaigidugan? Siguro mo yung 99% ang tinuod, 1% ang sayop. Pero asa man ani ang sayop? Basig ang John 3:16 ang sayop? Oh, 1% ra. Asa man ang sayop? Asa man ang insakto? Kinsa may mo tug-an nato nga mao ni ang sayop ug mao ni ang insakto? Naa pa ba? Mao nay importante. Klaro na ato nang i-zero in dinhi sa atong lesson karon, na klaro na kaayo nato dinhi nga ang matag pulong gininhawa sa Dios. Gisulat kini sa mga propeta, mga apostoles, hinatag sa Ginoo. Walay pulong, kudlit man o tulpok nga iya sa tao. Iya kini nga gipasulat sa mga katawhan, iya kini sa Dios. The verbal, plenary inspiration sa pulong sa Ginoo, klaro na. Di na nato lalisan. I hope nakasabot mo. Klaro na, gihatag ni sa Ginoo. Walay pulong nga gihatag sa Ginoo nga naay sagol sa pangunauna sa tao. Iya kini sa Dios tanan. Pero ang pangutana, naa pa ba kini tanan nga hinatag sa Ginoo? Kaysa pila ka libo na katuig nga milabay o pila ka gatos katuig nga milabay, unya naay mga kasaypanan nga siguro nahimo sa mga nagkopya. Ang pangutana, naa pa ba? Mao nang atong tubagon sunod semana. Okay? So, I hope magpadayon mo, paminaw mo. Importante kayo na natong maibawan kay niini nga Reformation Month. Siguroon nato nga nakasabot kita unsa ang Biblia nga atong ginabasa, kay mao kini ang basis ngano na Reformation. Walay Biblia, walay Reformation. Kung walay Reformation, dili usab kita makaangkon niini nga kamatuoran gikan sa Biblia. Pasalamat kita sa Ginoo nga mo'y naghatag kanato niini nga Reformation. So, mag-aampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, salamat niini nga kahaponon og nagaampo kami nga ikaw gayon maghatag kanamo sa kaalam sa labutan Ginoo nga amo masabtan tanan nga imo nga gihatag karon. Og nagaampo kami Ginoo si bisan kinsa man kanamo karon nakadungog nga wala pa gyud pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Nagampo kami sa balang espiritu mag-convict sa iyang kasing-kasing nga siya usa ka makasasala, wala siya laing padulngan kundi kalayo sa impierno o sa linaw nga kalayo hangtod sa kangturan kung wala siya Kristo sa iyang kinabuhi. O karon Ginoo nag-ampo kami nga imong abrihan ang iyang singkasing o panghunahuna nga siya modawat kang Ginoong Hesukristo, magahinulsol siya sa iyang mga kasalanan, iyang ilhon sa Ginoong Hesukristo nga maol lamang ang nagbayad sa tanan iyang mga kasalanan, mao'y nag-antos dito sa cross aron siya, aron kami nga mga makasasala mapasaylo sa mga makasalanan o pinaagi sa iyang kamatayon kami naluwas o pinaagi sa iyang pagkabanhaw kami adunay kinabuhi nga walay katapusan o siya nagasaad nga mobalik og hapit na Ginoo, hapit na siya mobalik. Ang tanan nga mga talan-awon, ang mga gubat, labi na ang mga linog nga among na-experiensyan karon, mga senyales, mga pagpailang nga hapit na mobalik si Ginoong Hesukristo. O hinaot Ginoo nga ang mga kalag, ang mga kasing-kasing sa mga tauhan matandog ni ining paglinog aron sila makabaton og kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Amo kini nga giampo ginasalig dia kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot
kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen.